Taliwa sa Tahidya, nagpabilin lig-on ang pagtuos sa mga biktima sa sunog sa Barangay Ermita ngadto kang Senior Santo Niño kansang imahin. Ilang gisiguro gyud sa pagluwas. Dako ang ilang pasalamat nga sila giluwas usab gikan sa tinong katalagman din ang kayo daw sa susama sa nagdilaab ng impyerno. Ano ang akong RTV presents. Sama sa infierno ang bula sa kalayo nga mitukob sa kabalayan. Ang tubig sa hose sa mga bombero daw wa baliha sa kalayo nga hilabihan ka isog. Igo na lang sa pagpanghupaw ang mga tao nga nagsudong sa kabalayan nga inanay nahapla human tilapi sa dila sa kalayo. Ingon ini ang sitwasyon diri sa Sitio Bato, Barangay Ermita sa Cebu City, mga kapuso. Ato makita kung unsa kadako ang sunog nga milamoy na gyud sa kabalayan dinhing Tapita. Unya atong mabantayan nga problema sa mga bombero ang access. So katong mga bombero nga mahundan sa ilahang tubig, di na sila kasibo aron magtubil og tubig. Ang kainit sa kayo, sama sa kainit sa pagtuo sa mga tao kang Senior Santo Niño. Sa may dool ra sa amo. Natingaw nami nga nanglimpyo ko sa amo bagi nga kanang naisunog dali big hipot ang kaniya na sampit dalian yung senior. Akong mga anak gikuan ako ba nga dalian ninyo dalian tong mga madaldaling punit. Muton lako ihay mig kon ang kayo Muhammad. Kining mga bata nagakos pa sa imahin sa Batang Hesus. Ang ilang ginikanan bag-o lang nakaabot. Og daw na ang ilang Pinoy-anan. Aray! Salaw! Ano gala naman kanira? Santo Niño! Santo Niño na ginagawa sa mga laki. Ako lang, nalindan sa barbecue. Kana, ilan ang barbecuehan. Nalindan mo sila sa gawas. Wala minada. Dili kini ang unang higayon nga nasunog ang ilang Pinoy-anan. Apan, bisan gamay, wa matarog ang pagtuo nila sa Batang Hesus. Nagtuo sila nga ang ilang pagtuo maoy mubangon kanila sa trahedya. Kapilaman sila tay uga sa pagsulay apan kanunay gihapon silang makabangon tungod kang Senior Santo Niño. Ako si Alan Domingo, Balitang Bisdak.